Ba't mo sa dito? Tanong ko sa TikTok na rin din, Brad. Ay, katong maganana. Ay, oo, ganito. Ay, dapat yung sa akong kahoy. Basin. Ay, sa mulis ako kay tawag ko sa mama. Ay, sige. Ah, bugay ni puluan, Brad. Oy! Lala ko yung dira. Oy! Mangurag, Brad. Mangurag, mangkata. Ulan sa balay ta. Ta. Mangurag dira. Ta, ulan sa balay. Yan ang nagkayaw ka ba? Damdamuhon ka mo. Ulah, nalagi pula dira. Sakita mo. Ataw na na. First blood. Good lady. Laman. Faith, first blood. Ah, matawag mo balik ah. Yawa ng lupa ito, bro. Ganang puno. Rid-ridin. Tinuod yung istorya ba? Eh, natal dito ato. Pinakakit na. Cry for kill. Cry for kill. Stop, drop, and roll. Do that. Do it like a pro. Uy, ibina, asa ka mo itong? Ay, dyan na lang. Ito. Mabunal ka? Maniac. Sadali, yung tipis. Lasong sa'yo. Nang savage. Ano naglaan ka? Pre-savage. Tipi-tipi. Tipi-tipi. Shout out. Ato lang. Hoy! Awa ba? Ng mga takaw yan. Kaninang takaw na. Hoy, napa Facebook na 1 kill.